Hi guys! Madung hapon natong tanan. Welcome back sa mong channel. Ay, si vlog. Sa kurong adlaw guys, hapon may kabalag kay Garabi. Kuan ron kanang nay pangkutsilyo kanang dauan. Ngit-ngit ang kalibutan ng jacket pitong tugnawa. Dahil isawa tugnawa. Nahinog avocado guys na. Mao dahil ni evergreen kato na mali dahil kus katong una na kuan. Mao kang pinalit katong sugo kong atali. Nahinog nagahong duha kakuan mga alits kabukado nagkit sa kanang ha? Evergreen man dahil na yun lagi guys humok naman na galing ako avocado pero duha panay duha pa'y nahinog sa ako be hindi mo kamukaan dyan yung gano'n. Nagdung agday ko ito wak panahok ko. Ang tugnawa magang pamati sa kitang tutunlan. I'm feeling well. Ay! Alagin niya sa naisip sa ref before eat. Pagkaway sa alis nanay kay sigit-sigit ag daw kain agluas food. Ako rin nagbigam. Ano mga mo kanay mo kon be. Okay ra di was pa pa imong birthday? Ugma ang prima. Di pa oy Martes. Oh, Merkulis. Sunod ugma. Sunod. Okay ra gos pa pag mong birthday. Pero mas ganahan dagkag na kay arong sagdira magwa. Ropa. Arang gwapa gali ka. Sagdira magwa. Surprise ka kasi mong birthday ba? Usa man ma. Di ba? Magluto ra butag ka ng inato ra? Sa may irikalo na. Ha? Sa may irikalo. Iring. Saan mo na iring? Ama? Mahapit kag nas papadi ay. Sagdira ka? Balik ko na. No earth. May kalibutan. Mama! Kami inigkuan na ay Saan ko siya eh? Pagkipama. Ma. kami pajibar. Pagkipama mo. Ganahan wa oy, ganahan ka pajibar di ay ina mo pa pampalit ka pajibar. Dapat Nawid ako kay Pajubar. Dagkan ka adyo. wa na huy. Naamanggad. Naapag ikaw na nato kay tinguan. Umanggad. Kitaguan mo ko nimo. Lagi. Tuguan ba ito mo to? Sure ba? Anong tugatas mo? Ano pa papalit gatas? Yung ano work si mama. Ano? Daghan na lagi. Daghan bi. Magluto ko lumpia. Sudan daring piliag suwa. Gabiin ang hugas. Nga nanta gabi ng hugas. Dali ka magkalimot og pre. Magkaon, kada kaon. Tapos gani mo, ram kadangag sa katay. Masala sukal ko. Okay. Before ko magpreto og lumpia. Dahil isa ka plato, bidi ay palihog. Ha? Plato isa.
Sumaya ka na, guys. Kawan ka na ni, di? Ha? Ignorante. Kawan ka na, Bukado. Dalan ako gasukay. Kami ni gatas. Sa kanya ipaubaya. Kata man mo. Ano ko mo ang Tahu ga? Tay! avocado? Ano? Tay, avocado, tay! Kanino ka tayo sa gangga? Bukalo. Buknaw. Buknaw ko nisa. Bukbo. Ikaw rin papugnaw na yun. Alulong ko nisa. Mami, ako. Hindi pait. Ako na hinugod. Man. Heriot. Kay guys. Agaw ba't kali? Ako naman kali lagi. Kini magugahog, guwang na ba? Kanya mong ngipili. Nakuhay pa kay kamala ng isa. Ito na, yung duha. Di man eh. Yung duha. Dalaga. Ano astawon na ba ang pamo? Ha? Astawon. Askawon. Kung yung mga term na Hay, askawon ay. Tagal. Sila na gode, ha? Lami. Ito! Lami! Rutain. May batasan. Isang ito ang ginang hagnay. Kaya ang iro. Nagtaan man ko, gani ha? Kaya sa smalo. Kaya? Muna nyo na. Kaya tatagay. Tanang mo na, baka kabe. Huwag ka tugnawa na eh. Tugnaw di. Tugnawa man. Bakit kita Dahil isa, nag-check pa ng taas, krunte. Kaya tayo pa. Walang tinatag. Binali. Sara-sara pagbayaran. kare bayad? Ito magbayad. Ikaw. Butang igatas gamay na, erong lami. Muratas. Sa chicken. Wa na? Ba't haluswa ka muna ka? Kapag Nasa pagkali mo ulit na eh. Kamera dari guys. Sabado mo ko? Lado pa di ay. Bernes ron, Huwebes. English. Tuloy pa ang ultima. Iba pa, magpulis pa. Excited, mag-ihaw naman siya tag... Bakit? Bakit? Magpulis. Madalay pang sitra. Tulises man lalo. Bukto man, hindi tayo maglusong. Hindi tayo glusong, be. Hindi tayo Bawa kang maglusong. glusong, be. Wa. Namunaw ka, be. Ew. Pero nasukay ko. Bakit mo ba? Ay, naiwit pa eh. Sitas na ito. Ang ito nga nagahit ko man. Magdan ko. Hindi pang pili mo gudang kino. It's not good. Tanan na nahit. Hindi ba nahit? Dali mo kahurot si mama lagi. Dami man. Duga ang kakagngani, uy. Nakaka. Ay. Ayaw mo na ito. Intan. Kinigwa. Kung sa'y... In English, ang kamay, be. Asukal. Sugar. Sugar. Nagpas sila. Nagpas sila. Bagla. Nato nga ng cellphone ni siya. Kikeng kagbarato na. Na. Mahog na. Ano yung tablet? Nandito. Bawas. Ano mo cellphone? Ito. Mo na, kaya ka mo magamit. Hindi ka ka mo mag-charge. Diba ang good? Sorry, di pag-charge. Sorry. Enough. Di Why? ba? Bad na nga na. Kanamot ni mo siya nag-asukan na. Very wrong. Speaking English. Kung sa may wish ni mo sa imong birthday. Nga. Nga. Unsa?
Hindi mong ganahang regalo nga madawat sa imong birthday. Duwaan. Lagi. Oh, Ay, dua kan kayo kuwila na, hindi mo dua. di na. Di na kinahanglan magduwa, bi. Kay. Oras sa ating klase, bawal ang cellphone o tablet. Embargohon na nga na. Cellphone o tablet, mo na yan ang hanaa. Bawal na magduwa, mag-study ra. Naka-cellphone ra kag, Bernes sa hapon. Hapon? Taman Domingo sa buntag, gabi sa Domingo, di na, magtuo na. Sagot ka? Dam kauman. Kaon, gulo, yung problema ng kaon. Tama. Ang salgi mong wish sa mong birthday. Ha? Sa wish sa mong birthday? Happy ka. Ha? Happy ka. Hapon ko nila. Happy, bitaw ka. Wish sa mong birthday mo na ay mong papadi. Ha? Muli. Ha? Nay? Muli ba? Muli siya. Muli ba kuno? Mong papa? Oh. Oh, rumang ka, sagdi. Imong wish sa imong birthday nga na imong papa? Ah, okay. Pero wa man, okay ra. Bye-bye na, uy, kayo magkuwanta. Magluto ko. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Watching, bye.